Mga sila manalipay ko kakita ko sa mga igsuon. Good morning guys, maud tumi karon sa Philippine Heart Center kay magpa-laboratory ko. Isuot nagsapatos nga gihatag dili mo ilang virginan. Uli na pud siya. Buwag na mi. Dugay-dugay pa may magkita og balik. Nasang pud siya? Kamu ari. Sunod semana? Mga 20 ka pen. Basta. Hala basig makauli na may buhol. Hindi ka masaba. Ha? Igis kay nyawon man. Hindi na miss koan guys, Philippine Heart Center. Grabe outfit ni Mama Aliga. Bagets ka do. Namian ko ha. Okay, so, nagdag ka job. Mukha pag outfit. Gahol tao, gisi-gisi. Na. Ako wala pa bandaro, hay hawa. Kung daro ay di alam yan man. Nangihipat at rubi ang gihuwat. Yan as koan, Robelin. Parte. Naghihintay na lang ako na tawagin guys. Ako number 1. Ano lang yung gagawin ngayon, sabi ng secretary. Higop buga. Saka yung EVG. Kuhaan ako ng dugo. Excited na ako para matapos na. Okay. Diretso na tayo doon, sa? Normal breathing muna, ma'am. Sige, suko. Okay, exhale. Good. Normal breathing. Good. Ready? Pumano. Blue! Labas hangin. Labas lang yung hangin. Labas lang yung hangin. Okay, huminga kayo agad, ma'am. Tanggal muna. Okay, nakapulit po. Abot na lang, ma'am. Yan. Ma'am, nakikita niyo to? Nahaman ako dani guys ang pulmonary function test. Garabing kapuja, gadud kaadyo di lalim arang ka hangat. Kay gipa, balik-balik paggadyo kog higop buga. Gani man jud kuno basta operahan sa kasing-kasing. Kinahanglan jud i-test ag baga kay ilang tarawon kanang okay pa ba? Makaya ba? Mao nang gi pabalik-balik ko. Kadaghan ka jud. Higop buga sa arang lisura kay ag ilong butang ng clip, sa ag hangin deres ba bugawas. Nakalabas na ako. Galing sa pulmo. Yung ginawa lang sa akin kanina, yung lang, pulmonary function test. Ano yun, higop buga. Tapos yun ko dito nilagyan ng clip. Tapos sa bibig lang lumabas ang hangin. Test nila ang baga, kung ba, malakas pa ba. Tapos yung resulta doon, kung okay ba, bigyan na ako ng clearance. May schedule ako sa operasyon. Pagkatapos naman ng higop buga, kinuhaan din ako ng dugo. Tawag nun, EBG. Grabe, sakit. Kasi dito sa mismong pulso, kinuha yung dugo. Ang pinakamasakit talaga yung EBG. Totoo talaga yung sinasabi sa akin ni Ate Shirley. Shout out pala kay Ate Shirley. Totoo pala yung sinasabi buti na masakit yung EBG. Masakit talaga Pagkatapos kasi ng tusok, kumikirot, masakit pa rin, matagal na wala. Sana okay lang yung resulta para mabigyan ako ng clearance. Dito ako sa garden ng Philippine Heart Center. Kami ni Mama Alits. Kasi si Ate Ruby andun siya sa sa Malasakit Center. Nalala niya yung ko doon, yung resibo. Manghihi daw siya ng discount doon sa Malasakit Center. Kung pwede ba. Para mabawasan daw yung babayaran ko. Try lang daw niya kung pwede ba manghingi ng discount doon sa Malasakit Center. Para mabawasan daw yung ko, bayad. Sa ito nga pulmonary test. Bukas guys, last na. Nung nakaraan naman kasi kinukuhaan ko ng dugo sa yung para sa laboratory ko na PTPA. Hindi naman yun masakit. Parang lang, parang kagat lang ng langgam. Pero yung
Ibig sobrang sakit. Te, naka-discount ka? Ilan? Dunas mo na sakit, itigaan ko dadyo nung authorize. Pila imong discount? Hanggang daklo Pila itang bayaran? Wala ka na ra. Ano yung resulta dyan? Ano yung ipakita sa doktor? Wait, publir magkakuan, pulmonary? Basahan ba kayo na doktor yung nagkapit si 15? Aw! Basahan ba na sa doktor yung nagkapit sa 15? Hapit na pod midares kuan. Wildlife. Kay diha lagi sinagi, ngari midari wa mo pakita sa kuan. Buaza. Mo ni si baliti nga kahoy. Uyawon. Na, mga punuan wag kagazo. Sa mga gamot-gamot kay mura ka pag sa mga gamot-gamot. Kuya was ilawom, mura kasudlan. Ngita ay ko sa buaza. Shout out ko ni Ate Marisa Esparas. Si Zaman niingon nga na ako no dari buaza. Kaning ari mo pud siya. Sa kato kami kay wa mo ko kakita. Kasi tong buaza, kana kita lang gamar man wa gali ko kakita amo. Bawa na ba kay amo dari? Basi kaning nag-vlog amo ni. Di salamat ko magtagalog kay lisod, mabalang ko hunog ang utok, maghanahan og kanang sana na ba ditoy Tagalog. Tukoy oh. Uy. Muna isa nga na. Anong nang ibon ba yan? Agila? Opo. Ah, agila pala yan, nakatalikod. Shh! Shh! Kruk! Pwede pa yung mga iring, nakabuok. Ming! Hamag nito mga inahan. Philippine Eagle. Owl? Ha? To asi sa to ah. Nagtago. Wala. Lain nagnaong. Hadlakon. Nana. Hari kag naong. Halati. Nana kag mata. Mora na sa owl. Ming! Ming! Uy, tapos isa nga lain nagnaong owl. Bapahon. Tuyo kayo. Tuy. Tuyo kayo. Uy, nilipad. Paring tago. Dahil ka rin sa aw. Lalain na rin sa nagnaong kay kuhaan. Itimon ka tuputiun. Kari. Hamadari. Uy, lahi pa rin sa langgama. A gray-headed fish eagle. Krok, krok, krok. Udah hari mau moto bang. Shh. Tuy. Ming. Shh. Shh. Na. Di man mo. Ato bang. Blue and yellow Macau. Nabi ang color. Todo ka buok. Philippine serpent eagle. Miyak, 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 miyak. Nadaghan ha? Miyak, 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 miyak. Tuy. Tuy. Ah, lain na po siya. Karang na kuhan siya gu. Puti. Hala! Uy, dahil kuhan. How? Lamira ba na sinuban? Na? Dia mak ke kaju. Nah. Lah meron ba din sila banti? Lah betul na sunuban, lah ihawon. Nah. Matanaw ko sa mga amo, ang mga igsuon, sila Romy, si Manghilin, si Ate Jolie, si Aisa, mga igsuon na rin mga amo. Darag mo mga igsuon. Kamusta naman mo dali? Hoy, halaluoy naman ni sila. Halaluoy naman kamo. Nasa man kamo? Iwagan kamo. Hala? Ha? Ano pangaway mo? Mahawit akong igsuon. Ha? Halaluoy. Laki mo dahil ka. Hala, nagpautog. Puputasan. Agkarepod eh. Kuyawan po rin. Nagbibila akpod. Tapos isang itlog. Nagbitay. Hampila.
Flor ha, Flor. Kamusta naman ka, Flor? Luwi lamang ka, Flor. Kamusta mo ka din ay? Uy, yapas ay isa. Ay, naginagtag malay ka. Gimi mo kang liksi ay. Ala, luwi laman. Mama Julie? Uy, Mama Julie? Mama Julie ko nung si Florami yung si Aisa. Kuha nga maning duha. na bati Jejin. Aladin, ano na din? Arka isig, oh. Ano man ka? Uy, manang. Kamusta naman ka na, nang? Nanganganga malay ka nang. Wala kay padod tunang. Tis Roy. Kamusta naman ka nang Roy? Wabalay tagay diha. Halaluoy. Nga naman kamo. Uy, isig man eh. Hala, isig. Isig si kakadyo. Huwag naman ka. Ato ka isig mo. Hala, mura makasamang silingan. Datos puti. Na, tiguang na, luwi laman. Adihara man ako dari kaliwat. Nangatugong mga layon. Ihas ni, ngairing. Kana ba na? Ani ba nang mananapan na nagjang-jangan na? Ibid ba na? Tara kamang-kamang natin na. Nara. Ay, iguana rin natin. Ha? Haman? Di. Iguana na. Nakadakot ko kanina igara sa ako. Bukay kami lang flying lizard man to. Ay, alam mo ba dati nga ayok ako? Dik, o dik. Dakila. Di aram mas dakila. Dari di man sa mo irog. Ulin lang eh. Ipang kung sabay mga buwaza. Huwag man nagiluhag. Busog siguro to. Masila man nalipay ko nung kakita ko sa mga igsuon. Ate Julie, Romy, Aisa, Mananghilin, Roy. Tapos Along Gabriel.